Pwede kong mag-istoryaw niya ni mo, human sa tong chef. Importante lang kayo. Sige. Oh, wait. Murag seryoso kay ka. Okay ra ka? Oh, basta kinahanglan nga mag-istorya ta. Oo, sige. Buwag lang. Buwag lang ta. Ha? Time pa sa makalitan man sa tanim mo. Seryoso kay ka? Nganong nag-joke ka diya, oy? Huwag kong mag-joke. Seryoso ko. Buwag na taglida. Vincent, ngano? O say rason? Okay raman ta, di ba? Ikaw okay ra ka, pero ako, dugay nagdili. Unsa? Dugay na ko gusto nga makigbuwag ni mo. Kaya wala ko makasabot sa kong kaugalingon. Ug na-realize na ko nga wala ko'y feelings para ni mo. Vincent. Ayaw na si Gigilak, uy. Sakit po't baya, day. 3 years baya, me. O lagi, 3 years unta. Pero sa'yo naman kayo siyang nilatkaw ni mo. Maong ikaw, move on sa dayon. Di ko matuo nga wala siya love na ako. Okay na kung unta, me. Nikalit lang yun siya. Kung tanaw ni mo nga love pa kaniya, no? Bawsi. Paselosa. Paseloson. Oh. Pangita og lalaki nga... Ako. Ay, Ako. Gamita ko. ay wow. Ganina rami nagtabi din karon pag yung kanitingog kay busy kasi mong cellphone. O usa pa, dito magselos ni mo, uy. Kaya naibaw siya nga suot kita, Ralph. Diya ka na sayop. Mas matandog ang iyang garbo kung may bawaan niya nga ako mo'y mauyab ni mo. Ano saban? Game? Sige, game. Nagsigiog tanaw si Vincent din sa akong table. Taan palagikit ko. Napagkikay gusto na ako. Hi, Han! Hi. Recorded by X Thunder Gaming. Uy, sayang nga. Wa ko makakita. Isiga ko ng mata ni Vincent. Ang di mo siga, no? Dahil sige di mo siga iya mata sa lips mo ko ni magikisan. Natural, katuan di Hoy, ba? hoy, hoy. Basig asa na napadong inyong pagpakaaron ingnon, ha? Basig ma-inlove mo sa usag-usa. Di ko na may tabo. Awan mo lang kayo ning Glenda. Di ba ka ni ma-in-love na ko og madugay na? In your dreams. Ralph. Hi. Yes, ang si Tuyo. Walang. Gusto lang kong makakita sa kong uyab. Nayabag naman siguro ka sa? Hoy, di ta kinahanglang magpakaaron ingnon kung wa si Vincent. Ako lang gibuhat ang akong duty isip uyab ni mo. Sleepy naman ko, oy. Good night, Han. I love you. Hamaw. Sige, bye. Yabag tawana. Good morning. Nagunsa ka din uy. Ikuha ka para dungan ta ka to sa office. Gi-career kid nimo no? No need na. Ako rin mo adto. Ikaw ra. Unya di ka mahibong ang makakita na to nga nag-ihay tagad to sa trabahoan. Mas mutuo sila kung makita nila magdungan. Hinuan sad. Sige. Tana. Noon sa ni Sir Ralph. Kalit mo lang awa na manawag. Ay, busy siguro.
Ano day tuod nga mangita man ko niya? Nga dili man mi uyap. Kahanggaw gid ako eh. Absent lagi mo uyab. Sa may labot nimo? Di ba, Guglinda? Nagipasilos ko nimo. Mao ba? Mo ni pagtuon nimo? Muna tinod. Ug sakto ka. Effective ang imong gibuhat. Nagsilos yun ko. Undangan na ng pagpakaroon ingno ninyo ni Ralph. Ug balik na lang ako. Vincent, love na ko si Ralph. Ug dili ko gustong pasakitan ang tarong nga lalaki para lang sa tao nga parehas nimo. Glinda. Ha? Nga nagisultihan man nimo adto. Nakigbalik dahil noon sa nimo. Mao man ay gusto nimong mahitabo, di ba? Maong gipaselos ninyo si Vincent para makigbalik sa nimo? Oh, pero dayamot pa. Huwag ko malipay. Palahit na ba? Oh. Si Ralph ba? Mga ding absent siya. Wala ki siya manawa kung chat na ako. Ambot lang. Sige, tawag. Undangon rin na to, Glinda. Ralph. Nagbalik na si Vincent ni mo, di ba? Oh, pero huwag ko masugot. Unsa? Nga naman. Glinda, ikaw ina nga. Na-in-love na ka na ko. Um. Ayaw ka. Kaya igor akong nitabang ni mo. Pero bisa gamay. Wako'y gusto ni mo. Ralph. Puko ka, Glenda. Huwag ka maguna-una. Nahibaw man ka nga nagpakaaron ingnon ra mo, pero nga nung nituo man kaniya. Anong nadama kasi ang mga gibuhat ni mo? Ngano? Anong na in love ko ni mo, Ralph? Ngano? Late lagi ka. Wala hinoon mo mag-abot ni Ralph. Dini si Ralph? O, day. Naghatag sa iyang resignation letter. Effective immediately. Unsa? Ug abi ni mo. Luspat kaayo siya, day. Unya, nagdalik man to siya glakaw. Unsa? Unsa man. Sis, quick question lang. Kung mananalo ka ng Maglalaan na rin ako para sa... Ralph, i-on na ko ang camera, please. Gusto ko makakita ni mo. Glinda. Ralph, please, ikaw mo. Please lang. Ariyan na ko. Hospital? Ralph, unsa ni? Ngano ka? Unsa sakit ni mo? Hindi na kinalang may baw ka, Glenn. Ayaw paghilak. Mag-uwan ko kumuhilak ka. Ano giingon mo ko ni mo ini, Ralph? Kung ano sana in love na ko ni mo, gipasakitan sa ko ni mo. I love you too. Lain na sa lang binuang, ha? Wala panahon para magbinuang ko. Kapoy na, Glinda. Tinuod nga love ka. Dugay na. Ug ang atong pagpakaroon ingnon. Maoray paagi para mapakita na ko nimo unsa ti ka kamahal. Ug kung unsay deserve nimo. Bye. Bye, Glinda. Ralph, ay magbinuang ba? Ralph, mahal sa tika.
Kinahanglan ko nimo. Love kay tika. Please, please ayoko biyahe. Ralph! Sakit lang unahon-naon, nga nakita na unta nako ang lalaki nga tinud-anay nga nagmahal o nagpangga nako. Pero nibiya ra sa di ay hangtod sa hangtod. Karon, single ko, o wa ko'y planong musod og relasyon. Kay hangtod karon, wa pa gihapon ko maka-move on. Dili na lang kutob o daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mo kita mangaygalan kaagay ni nakalisitibo. Ano sa awit ngayang kipangayo, awit ka na kalohan. Kailangan ko ikaw. Ang kaagi gibahatan na duwa sa radyo ni Carol Marie Hikain, ugubos sa direksyon ni Priscilla Racanas. Kamuusab mga ikalag, mga suking tipaminaw, kinasing-kasing ko gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa kaagit. I-address lang ninig tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipadasa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, nakang salamat sa inyong pagpaminaw. Recorded by X Thunder Gaming. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa na siyang kaagi ka doon? Mau kining sa kalalaki nga taga Talisay City, Cebu. Nga tumatatampo, nagdasangan nga Jan. Ay nga nung magpagahi-gahi pa man sab ko. Ang tinuod, paano sa kunin mo siya? Nga sa ato pa, imo na kong gisugot. Oh, uyab na ta. Salamat, Mari. Dagan kay salamat. Mo, Bobby? Uyab din mo ni Marie. Oh, Odo. Yan ang kitawag kong gisugot. Aw mayo noon nga mag-uyab na ka. Ron maminyo na ka. Ha? Minyo, good. Unsam di ay. Maghuwat ka nga matiguang kang ulitaw. Sa ato ba yung mga barkada, ikaw na lang wa maminyo. Mao lagi. Ug karon kay may uyab naman ka. Mas maayo tingali nga magminyo na ka. Do, Ha? Magtipon? kada ko na masugot ka. Nga naman, dili da ikaw magpakasal na ako? Magpagkasalman. Pero unya na ko na, may igo-igo na kong kwarta. Gamay pa mga akong tinigom. Mao ba? O na, Mari. Huwag akong gusto nga, magtipon na ta. Kana ko masugot ka. Okay naman. Sige, magtipon ka. Maura di mong ihatag na ako? Kagkamay ini? Day, pasensya ka ha. Saon, gamay na akong kitas pagpatupi gud. Gamay na nagpatupi. Pangitag laing diskarte, uy. Ay pagsaligan ng pagsigig panupi ni mo. Gambay ra kay kagkita. Day, Hinumdumi ha. Duha namin nga imong buhion. Unya gigatas pa ng atong anak, maong paningkamot. Bay, anong luyam ka? Nag-away mo sa mga asawa? wa man. Pero, gikuwangan siya sa kwarta nga, ako ihatag niya kadadlaw. Aw anak na bay. Kay unsaon may bata naman ka. Mao lagi. Mangita ko lang diskarte do. Sa mga diskarte ka. Inikaw to. Mingon naman kini atong barbershop. Ibahay ko na akong motor. Magkakabal-habal ka? Oh, obay. Pero, inikapon, manupi ko balik. Yawatan lang ba? Mapunaan akong kita. Aw sige bay. Ikaw ang may baw. Maudi, ay nga dako-dako na ning imong gihatag na ako nga kwarta. Nag-sideline na kagkabal-habal. Oh, oday. Mayo noon, kaya na kay tag kuwang dres bayo eh. Wala sad ko make-up. Oh. Huh? Ay, sigam ng mata nimo pag ingon akong make-up. Kuan ba? Kinahanglan ba gud nga mag-make up ka? Nga, niyaram ka din sa bahay? Hala dyan, uy. Kami mga babae, kinahanglan intawon mig arte sa among kaugalingon, uy. Kaya kung magpasagad lang mi, wa mi arte, malusyang intawon mi. Mo na nga mo palit og pangarte. Mari,
Mingaw na. Gamay ra ko kitas pag-drive. Mabalik ko sa shop. Kay hapon naman sa ba. Basig na daghang magtutupi ron. Uy, naimi para. Biyahe ka kuya? Oo, day. Kuharing helmet oh. Ay, salamat. Nakasakay na gitaon ko. Asa mga pato, day? Diara sanahan kuya sa ikatulong eskina. Okay. Asa man inyo ha? Dili lang ko kuya. Lugar lang ko. Taga dinhi ka? Dili kuya, uy. Taga Butuan ko. Narbaho ra ko din eh. Oo, mo ba? Sa may trabaho ni mo? Yaya o bata ya. Ang ako rin bayad kuya o. Salamat. Pwede ko mayo sa imong number ya? Nga naman? Usahay suguon magul ko sa akong amo nya. Maglisod kog sakay ba? Pwede ikaw na lang akong kontakon. Kay sa akong tanaw, buutan naman ka. Oo, okay ra. Wait problema. Ila-ilas na tao eh. Oo, di ay no. Tawagan lang ko og Joey kuya. Ako sab si Janjan. Hatagin ako sa imong number kuya be. Kay hatagan si panako sa akong number. Si Joy, mitis ako. May gani kay. Huwag makamatas maristing sa cellphone. Ay, Kuya Janjan. Nagmata pa ka? Pwede ta mag-text-text. Willing nga ni Batada. Matulad. Partiha sab mo kuya uy. Nga naman. Ang wa man ka ma-reply sa akong text nimo. Kato day. Nakatuwag na ko eh. Mao di ay. Sige na, dali na. Sakay na. Asam ka pato doon? Sa Minglaniliara ko kuya. Kay naigisawang akong amo. Bay, kumusta mong biyahe? Okay na do. Usay mo, kitawag na ko. Kung na ipasahiro nga manuin niya, pagkapinan ko. Wag talo sa saon. Inay mga tong manupiron. Di ba kasi siya Maulagi. Uy, isa mo nang nawag. Masawa? Dili do. Isa mo day? Ako na yung suki ka pasahiro. Hello, day. Hello kuya. Pwede ta magkita. Nausali ka? Ay, alam ko kuya. Nausali ka? Basta rin alam ko. Importante kayo. Sige. Asam ka na pi... Bilang naunsa na ka. Gibogan mo kasi mong uyab. Nya, gilakilat na ka. Nanawag pagka ka na ako. Ang angbi. Huwag ko lang kasambungan. Ikaw naman kuya. Kaya na-close naman ka na ako. Huwag ganong nagbuwagan ko na mo. Ako ba siya nasakpan? Nag-chat-chat sa iyong ex. Unya ka nag-uli ba dahil sila? Mauto nga ako nalang gibuwagan. Bisag sakit. Pastila ni mo. Ay, pagulguol eh. Ayaw paglakilak. Nadigang lalaki niya. Dali, kuya ginaw ta. Asa man ta? Pagkadagan lang tas motor, pangin. Aron na, mawa na yung kagul. Mas man, nawag ka trabaho ron? Wa, kay off man ako. Unya, okay ka nga. Pagkadagan lang tas motor. Sige kuya, para malingaw ko. Panggunit ha? Pasi mahog ka? Huwag ako sa kunin mo, aron dili ko mahog. Bahala ka, oy! Dito ta sa hangin, oy! Kisa to babae nga imong pasakay-sakay sa motor dyan dyan? Si Kisake ba? Naay nakakita nimo nga may giangkas kuno kang babae. Unya grabe nga kadakos nimo. Ako to pa sa hero eh. Niga ko sa to, aron dili mahog. Pagtarong gid ha. Kay kung nagbinuang gani ka, unya may babae ka, biyaan tagid ka. Dadon akong atong anak. Mari! Nanawag ba lagi ka? Nga naman, dili pwede. Okay naman. May toyo ka? Gimingaw ako nimo. Anong gimingaw man ka? Basta lang, gimingaw ako nimo. Magkita ta kuya be. Joy! Joy! Ningawan na pa nimo kuya uy. Joy, gigakos magkukunin mo. Gimingaw ako nimo kuya. Joy! Naungsap ko. Sabi kong ibati ka to ni Joy. Di na ko malimot siya pagkakos ako. Pasilo ako. Wa nila ko tuyo Kalit lang biturong kini pagpati O kinaot ka masabutan ko ni mo. Okay ra kuya uy. Nagasabot man ko. Parehas ang atong gipati. Love sa ka na ako. Joy! Na kuya, love sa ka na ako. Sa una ra, ganahan na kay ko nimo. Nga sa ato pa. Kita na. I love you, Joy. I love you too kuya. Joy. Kuya, hinaya.
Pabi ako kasuway ini. O sila, ako rin bahala. Ano mahilak mo ka? Ang bisig mo katawa ko. Nasakit man. Yung wala na magid na, basta primero. Sama na dyan, uy. Anong wala ka magkuya na ko? Waring angay, no? Nakuha na ka ako ni mo. Ginawa ko. Sabi kong gibuhat. Nagkasa ako sa mga asawa. Nagpadakos kong kahuyang. Pasilo ako, Diyos ko. Unsa? Imo kong pakuyugan sa inyo? O, Jan. Mular gaman ko karon sa sunod semana sa amo, sa Butuan. O gusto ko nga, ukuyog ka na ako. Kay, aron makailakas ko mga ginikanan ba? Ipaila-ilati ka nga akong uyab. Doy, sorry kayo. Ha? Dili ka makuyog na ako? May isulti ko nimo. O ginaot ka, hisabtan ko nimo. Unsa man na? Minyo ko. O may usa ko ka anak. Unsa? Say bayis! Sakit na na! Sakit na na! Iwala na ko ako pagkababae! Unya ka na pagkamusulti nga minyo na ka! Iwala na ko kapinuwagan! Bayis Sorry, Joy, sorry. Sakit na mo kahuyang. Kaya panday ko nagkagusto ka na ako. Pero, huwad ka binuangi. Tapos na huwad ka pa musli. Higugmag ko nimo. Pero lisod kayo kung di kayo kong piliun. May anak ni. Mau, sorry. Ato na yung tapuson. Magbuwag na ta. Bata ka pa. Magkakita ka pag lalaki nga parang gini mo. Iampun na, Joy. Usbon ko. Sorry. Gisakitan si Joy sa akong parang buwag. Pero kinanglan nga ako siya buhian. Dili mahimong komplikado akong kinabuhi. Kaya di mo, Joy, kung mati ka bang karoon na, panginaot ko, nga magkakita kang lalaki nga parang gini mo. Dinin lang kutob. Nagkasalamat sa pagtagali akong tampo. More power, Sir MN.